23 ka mga bagong patrol vehicles alang sa kapulisan, formal na giturnover sa Kapitolyo kaganiha. Anang report ni Nico Serino. Gipangunayan ni Governor Junjun Davide o Vice Governor Agnes Magpale ang pag-turnover sa bagong mga sakyanan. Midawat niini ang mga opisyales sa kapulisan ug mga mayor sa lain-laing munisipalidad. 23 ka mga patrol vehicles ang ilang gitugyan nga mobalor tanan og 23.8 million pesos. 20 niini alang sa mga municipal police stations samtang ang tulo sa provincial police headquarters. Gipasabot ni Davide, pasiuna pa lang kini sa giplano kay apuran ang tanang lungsod ug syudad isip suporta sa PNP. I always tell them, please let me know what you need, where we can help. Muna nga kini is just part of our support sa police organization din sa atong probinsya. Long recognized the work that you have done for the people of Cebu. And this is the least that we can do to thank you. Sa pangutana, kung nganong ang maong mga brand ug units sa patrol cars ang napilian ug dili ang uban nga mga manufacturer, giklaro sa mga opisyales nga ang maong kompanya ang migawas nga lowest bidder. Cheaper than the other brands. Remember, the President also raised that issue. Kiniman sa gong COA requirements, we have to go through bidding. So the one who gives the lowest bid, mao magimo daog unya mo lagi na may tag-qualify pa nga. Dunay certain qualifications. In the meantime, what ay mahimo because that is the law. Gihangop sa PNP ang donasyon kay makatabang sa pagpatrolya sa mga dapit ubos sa ilang jurisdiksyon. Para po makapaglingkod kami ng mas maayos, mas mabuti, mas may puso sa ating mga kababayan. Nico Sereno, Balitong Bisdak.